Aminado ang Davao Light and Power Company kung DLPC nga misaka ang singil sa kuryente sa mga konsumidor tungod kay migamay ang supply sa kuryente ug apektado sa ubang planta tungod sa mga nahitabong linog sa Mindanao. Ito lang klarohon ang pagsaka manggod mahitungod ni siya sa katupagsaka pod sa presyo sa kanang western na ginatawag nato sa merkado o sa ginatawag nato wholesale electricity spot market. So kung tanaw nato adunay mga panghitabo diri sa tuang sa Pilipinas no even sa tuang lugar. Tanaw na sa katibukan, adunay mga outages na hitabo sa Luzon and Visayas. In fact, sa Visayas, adunay mga yellow alert na nahitabo. And sa Mindanao, if you could remember, naatay June na katong earthquake na hinitabo din here wherein several plants diri sa Mindanao were affected sa panghitabo na to. Gikan 12 pesos ug 30 centavos matag kilowatt-hour sa kuryente niadtong bulan sa Hunyo, misaka kini ngadto sa 13 pesos ug 9 centavos per kilowatt-hour niadtong bulan sa Hulyo ning tuiga. 79 centavos ang gisaka nini. Tungod manggod adunay mga plant outages not only kanang may tungod sa earthquake o mga forced outages na nitabo o mga preventive maintenance na outages no related outages ning nipis atong supply. But again, karoon ako ninipis lang ang supply but as to say na rotational brownout na ninipis na ang supply wherein nahitabo ni Saka ang ninipis ng supply and ang demand nag-maintain. So sabot pa sabot kaya ninipis ni Saka ang demand. Gipasabot sa Davao Light nga dapat tan-awon sa mga konsumidor ang ilang consumption sa kuryente dili ang rate per kilowatt-hour. Sa rate manggo ang ato manggong dapat tan-awon sa atong bill dili lang ang rate per kilowatt-hour but as well as ang ato ang consumption. So kung consumption means that's the part sa tuang mga tagbalay or tagiya sa balay no dapat pod natong tan-awon na basig ning saka pod or ning ubos ba ang consumption. Samtang giduso sa Davao City Council ang pagkuha og mga emergency supply agreement gikan sa ubang power generators aron mapagaan ang taas nga presyo sa kuryente sa syudad. Usa sa mga nakitang solusyon sa Committee on Energy and Water mao ang pag-inganyo sa Davao Light nga magkuha og bilateral ug interim emergency power supply agreement sa ubang base load power generators sa Mindanao. Kay pinaagi niini posibleng makunhuran ang pagsalig sa wholesale electricity spot market kung asa kasagaran mas mahal ang presyo sa kuryente. Tugutan kini ilawom sa Electric Power Industry Reform Act kung ipera basta dunay magamit nga sobrang supply ang ubang power generators nga pwedeng mapalit sa distribution utility. Temporaryong lakang lang sumala kini aron mapagaan ang pag-increase sa bill sa kuryente sa Davao City. Samtang padayon pa nga nangita og malungtaron nga solusyon sa supply sa kuryente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.